Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basawon ni Mormon, lain nga tugo ni Hesus Kristo. Lamunay, usa ka Nephite ang nadakpan dito sa mga utlanan sa atong yuta. Dada ang masinupakon ka nako, mahukom ako kung siya patyon ba o bilanggoon. Nganong nanimpalad ka sa among yuta? Ako nagtinguha sa pagpuyo-uban ni ining katawhan sulod sa panahon. Tingali hangtod ako mamatay. Kini nga Nephite nakalipay ka nako, badbari siya. Gusto kong pangasawo nimo ang usa sa akong mga anak. Salamat apandili. Himuo ako ng sulugoon. Kuyo ka sa uban na kong mga sulugoon sa pagbantay sa akong mga panunod.